Guys, igabot na kita sa tong tuyo diri no. Ang Jimenez Driver TV mo na higit sa Kaluya Shrine. Abot gid siya, abot na kita diri guys no. Di siya ta mo sulod sa taas. Mubayad sa tanin nila diri entrance. Mo na ilang entrance diri guys. Silang ma'am guys oh. Wala silang ma'am. Okay guys. Tala guys, padayon ta dito sa unahan. Okay. Masuta na to kung sa kanindot ang ilahang Shrine diri guys ha. Ang Kaluya Shrine. Nindot kayo diri guys, tala guys. Tuod guys. Okay guys. Pasulod na mi dito sa Kwan Shrine guys. Mani karon na. Tingabot ta diri unsang orasa. Para ang view guys. Ano nindot kayo yung view na dira guys oh. Dagat. Okay guys, pasulod na ta karon dito guys. Niya sa may Kaluya Shrine. Asang entrance dira? Okay guys, pasulod na ta diri guys. Ara idol Jesus ha. Idol George Bation. Okay. Pasaka na ta diri guys ha, diri sa may Kaluya Shrine. Ningabot na kita diri guys. Ningabot na gining team sa Jimenez Drivers TV. Kining mga hanggaw lagi, mga talaag kayong dagko. Okay ni ara. Kinaw pasulod na ta, pasaka na ta sa area. Muna ilang hagdan guys, na taas kayo guys. Muna ilang hagdan. Okay, pasaka na ta guys. Parang taas-taas gikay ni guys no. Okay. Guys, pasaka na ta guys. Okay. Pasaka na mi guys ha. Mo dali ngin lag Kaluya kay murag taas-taas gid lang hagdan ani report. Pila gani ka step no? Bay-ubay gini hagdan na guys, taas kay. Okay. Nara guys. Paakyat na mi guys. Nakaabot ra jud mi Kaluya guys. Huy, hangok man eh. Hangak mo ning niya guys, kay sige matag saka ni. Ayun na guys. Ara. Gihangak mi guys. Padayon ta sunahan guys, kay murag kapit ta kabot. Ara, gihangak ka. Tara guys, hapit na kita maabot guys. Luya gid guys. Mo ginigiyog Kaluya kay Maluya di ka guys. hangak gid ay. Abi mo nahuman na guys, tapa man ay taas mo na gyapon. Tapay lang hagdan guys so. Hey guys. Tara. Dagan payo. Ngabot gid mi dana guys oh. Tara. Okay guys, pasaka na buta sa laing step na pud nga hagdanan guys. Sorry guys. Taas mo ni guys, sabi na mo okay na tong isa. Mo ni pasaka na gyud diha sa anay mutangan sa shrine guys no. Uy. Ngabot na kita diri guys. Ara guys oh, habog kay guys. Okay guys, ningabot na kita diri guys no. Ningabot na kita diri sa may Kaluya Shrine. Niyan diri guys ha. Ningabot na kita diri sa kuan guys. Mani karon guys oh, mani view diri guys, diri sa taas tanawa guys oh. Grabe kanindot ang ilahang kuan view guys. Oh. Grabe ninduta oy.
Apa padulong pa dito. Oh. Mo nang og namoy lugar guys. Nahala suroy niya mo diri guys diri sa may Kaluya Shrine. Grabe kanindot ni nga mao nga lugar no. Oh. Grabe kay view eh. Napagiday ko anda guys. So kanang nang mga payag-payag da guys. Mo ni gingon nila floating cottage. Oh kana. Dayon ana kuno po diha ang mga seafoods kuno nga mga kuan. Mga sudan. Okay. Okay guys, mao po ni view niya no diri sa luyo sa Kaluya Shrine. Nata sa luyo niya. Oh. Mo ni view niya diri pod guys, diri sa iyang luyo. Oh, mo ni siya oh. Makita nimo ang mga kalubinan niya dayon ay daghang mga kahoy. Yan dito sa may unahan guys, oh nindot po kay diha guys. Oh, nindot kay diri dapita guys. Mo nang og namoy mga panahon nga musuroy, nahala suroy niya mo diri guys kay nindot kay ning Kaluya Shrine gid ay. Nindot kayo ang iyang view. Oh, makita gina to diri no. Oh. Mo ni yang nasa iyang kilid sa Kaluya Shrine. Nya kanang diha mo na iyang view diri sa iyang luyo. Nya katong ipakita nato ninyo ganiha guys. Mo to iyang nasa tubangan. Mo to iyang gatubangan katong nay dagat. Nya kini diri sa iyang luyo mo ni ang mga kalubian niya na mga kakahuyan. Mo na diha guys oh diyang dapita oh. Nindot kayo ni oh. Nindot kayo view diri guys. Oh. Makita gina to sa kuan guys no nga nindot kayo. Mo nang namoy time guys, nahala suroy niya mo diri guys. Grabe ka nindot ning maong lugar gid ay oh. Mo ni siya ang view po diha sa may kilid sa shrine. Oh. Nata diri sa kilid sa shrine sa luyo. Habog kayo ni siya guys. Sorting habuga kayo. Okay guys. Thank you for watching guys.